Dunay nagsulti labi na mga komento sa Facebook nga mga post, imo nagibuhat para lang magpasikat. Kasi mo ikatubag niyan. Ay, anhi lang mo sa akong opisina. Wala naman ko'y angay i-prove sa akong kinabuhi na naman sa ako tanan. Nya, di man ko angay magpasikat kay gibutaran man ko sa katawhan sa syudad sa Malaybalay. No, kay pila ra may magpasikat ka sa Facebook picture ka naghatag ka inana unya pagtalikod dili nimo buhaton. Nakatropa atong nakauban ang first city councilor sa siyudad sa Malaybalay, Honorable Jason Chan Ayala. Cons maayong adlaw kanimo. Maayong adlaw kanimo manager ug sa atong suking tigpaminaw mayong adlaw pag-usab. Cons nabantayan namo nga sukad sa imong paglingkod isip city councilor sa siyudad sa Malaybalay, daghan kay mga tawo ang maglinya gawa sa imong opisina. Ug sa among pagkisayod, ang imong komitiba gihawiran kuwasay. Din ang tumong lang ana is ang paghusay sa mga kagubot sa mga opisyalis sa barangay. Dili na unta under sa imong komitiba ang pagtabang sa mga katawhan labi na nanginhanglan sa medisina. Manong imo kanang gibuhat? Well, mayong hapon pag-usab no. Maski ako gani sukad pagdaog nakurat ko nga perting daghana gyud ang tao nga galinya. Although dili man nato tanan ma-please manager no, dili pod tanan makasabot pero ang ato is ang pag-extend ra gyud og tabang sa atong katawhan sa syudad sa Malaybalay. Gani man mas gipaboran ko pa gani gyud og tabang ang less fortunate no labi na og kaning mga lagyo kayo kay ang ato mandato man nato no, although makuan ninyo nga ang isip usa ka konsehal mao ang pagpanday sa balaod pero para sa ako dili nako maako nga dili nato matabangan ang kaning mga tao nga naghulat nga naglinya sa atong opisina no. So karon gani nga adlaw siguro more than 100 na ni ka tawo ang naglinya. So imbis galakaw ko ako sa silang pag-aatubangon kay kasabot man pud tanong nga naatay tuyo unya dili ta atubangon. So ako tagaan ko gid sila og panahon isip konsihal kay may manang makita nila nga dili lang ta eleksyon lang gakakita nila. Dili ba ka na action imong gibuhat makaligis na sa kaubanan nimo nga konsihal nga naghawid ana nga komitiba pagtabang sa mga katawhan? Well, depende na sa akong kauban nga konsehal ug iyang lainon og pagsabot. Kaya ang ako raman is wala may pagpili ang akong pagserbisyo sama sa atong mayor no nga mabutante ka nako or dili at pagatabangan ka no. Ganina manager na gani diri sa atong buhatan taga San Fernando, taga Impasugong, taga Kisulon, napay taga Kapanglasan. Sila na-admit sa provincial hospital no. Ang ilahang silingan is taga Malaybalay. So nagsulti lang ang ilang silingan nga magduol sa atong buhatan kay apiki pud sila no. So wala naman ako natanawa nga og taga Valencia baka or unsa nga ang ato lang nga maka-extend kita og tabang sa ilaha. Dunay nagsulti labi na mga komento sa Facebook nga mga post, imo nagibuhat para lang magpasikat. Kasi mo ikatubag niyan. Ay, anhi lang mo sa akong opisina. Anhi lang mo kay wala naman ko'y angay i-prove sa akong kinabuhi no na naman sa ako tanan. Nya, di man ko angay magpasikat kay gibutaran man ko sa katawhan sa syudad sa Malaybalay. Although og pasikat dili ko na lang sila tabangan no kay pila ra may magpasikat ka sa Facebook picture ka naghatag ka inana unya pagtalikod dili nimo buhaton no. So ang ako lang kani manggod first time siguro ni ka-experience sa katawhan sa syudad sa Malaybalay na naa sila anytime maduulan, na anytime ilang masumbungan, maaksyonan diretso. So I guess murag kabag-uhan ang tao. So mo na siguro makaingon ang tao nga pasikat pero although labi na kani sa atong bring me dako kayo ni utabang no kay so far halusa nga ma-bring me nato na gakasulbad ta man gid ang problema gakadakpan man gid nato ang suspect. So ang ako nga ug mo'y tan-aw sa uban let it be. Ang importante nga ang kadaghan sa tao nga atong natabangan. Itong mensahe Cons. Well, sa mga tao no sa syudad sa Malaybalay dili ta man gid mo ma-please tanan. Limited raman pud ang resources sa office sa
namo sa sanggunian, mao gani ka ng rason nga ako sweldo akong gidugang og hatag sa assistance kay gusto nako mas more pa ang matabangan sa syudad sa Malaybalay no, labi na sa atong katawhan. Ako ginahangyo nako og naamoy problema, pwede mo magduol sa akong buhatan kay para ma-experience pod ninyo ang paghatag sa assistance sa office ni Konsehal Jason Ayala. Kami uban sa akong staff no, naningkamot mi nga patas tanan ang matabangan, mabutante ka nako o dili, labi na sa akong bashers ganahan gid ko magtabang sa ilaha kay gusto nako nga ma-feel pud nila nga sayop ang mga storya or mga hungihong nga ilang madungog sa ako no. So ako nagapasalamat tan gid ko labi na sa atong Ginoo sa iyang kaalam nga gihatag sa ako sa kusog no, ug sa iyang mga resources, mga blessings kay ako nga maka-share pud ko sa uban katawhan no. Gani man makita ninyo diya karon sa gawas sa opisina perti pang daghan na tawo no, niya nahuman na ang sesyon, wala pa gani ko pamahaw paniudto. So padayon lang gyapon tag serbisyo kay anaa man ang akong ati nga gapalangga sa ako kanunay. So daghan salamat sa katawan sa syudad sa Malaybalay o mayong adlaw sa inyo pag-usap.